ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsuon, padayon tang magampo sa Ginoo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na didto sa nasod sa United States of America sa naghinapos na nila karon nga piniliay. Iampo sab nato ang atong mga benefactors, ang atong donors, nga hatagan unta sila og mga grasya sa ilang kinabuhi ug atos ang iampo labaw sa tanan nga mahunong na ning pandemic nga mihasol nato hangtod karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluy-on uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan. Busa awata ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan. O karon, sublion ko kini pag-ingon, uban sa mga luha, nga dunay daghang mga magtutuo, kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impyerno, kayang ilang gipakadiyos, mauman ang mga kailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naguna-una lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. Apan kita mga lumulupyo sa langit, ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhing sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas, nga may kamatayon sa lawas, nga mahimayaon sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa, mga igsuon nga gimahal ko o gihandong, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ing usa ka syudad,
nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga trebo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo, diha kaniya gipabarok ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagadarong kaluwas, kalay kong siya labang sa tanan. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawao naman ako sa akong agalon, unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kon papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una, iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? 1,000 kabakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midaig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Naghisgot si Kristo og usa ka komparison. Ang tao kuno aning kalibutana ug ang tao sa kahayag. Asa man mo nabilong nga klase sa tao? Tao aning kalibutana o tao sa kahayag? Tao sa kahayag. Hain mo nabilong dinhi aning kalibutana, mga tao aning kalibutana o tao sa kahayag? Kahayag. Tao sa kahayag. Ayaw pagkapinig tubag, duha ra may inyong pilian god. Naingos Kristo diri ay
Kay ang mga tao niining kalibutana mas maantigo modumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. So duha gini ka klase sa tao. Bisag kaning nanimba karon, duha ni ka klase na ay tao sa kalibutan, nga kalibutanon lang, na sa mga tao nga iya sa kahayag. Si Kristo niingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Sa ato pa di ay buot niya ipasabot, dunay mga tao nga liwat niya, naa say mga tao nga liwat sa kalibutan. Nya kana kunong may kayong modumala sa mga butang sa kalibutan, iya na sa kalibutan. Kanang danghag nga danghag ba nga mo gamit sa mga butang sa kalibutan, iya na sa kahayag. Kana bang atong tawag og danghag ba? Parihaan ng dili ra manira sa iyang balay, kadanghag, wa manira, agi kawat. Kay kung tagadinhi pa kas kalibutan, imo gitong siradan, imong koralon, butangan imong glak, kay kamao man ka. Kanisang taga kalibutan, may kini silang mo kwinta-kwinta na karon ay nagkinihaay na sa eleksyon sa Amerika. Kay analyson man, may man kay mo analyze. Pero ang taga iyas kahayag, kanang liwat ni Kristo, ilansang sa krus, di yun mukiha. Di ba danghang? Kulatahon ka, pasangin lang ka, wakay sa, nya di ra jud ka mo reklamo. Napas Maria ay, danghag kaayo. Iyang anak, gikulata, wa gyud ni reklamo. Danghang. Sabayan, sakto? Ang ako bang actual nga description ba? Sakto ba? San Roque ay giilugan siyang balay. Ngano sa yung wa magpaila? Patay noon. Og nagpaila pa to, patambalan unta to siya, dili unta to siya mamatay. Wa man sad magpaila, agi priso noon, patay noon. Danghag. Pero dinhi pa to sa kalibutan, moingon, ako. Yan kinsa may Paris Priest ni ako'y Paris Priest. Pero moingon ko, ambot kinsay Paris Priest, danghag ng pariya. Kamo, unsa mo? Dinis kalibutan, maantigo o danghag? Di ba? Nang lita ron, asawa ka, imong bana, to anas iyang kabit niya, magsigir gyapon kag ingon, nothing gonna change my love for you. Buang ka ning asawa ha? Amaw? Ngano di man mo kiha? Ikiha nagbigami, gapuyo na guna. Ana, di ba? Nya mingon ka, ayaw lang kay nahigugma man ko niyan sa buang manday kang animala ka. Anaon nimo? Nya igulis bana, kuhaon ang iyang gamayng kinitaan, unyag mo mangutana pa gyud asam na nimo dadon, kulatahon dayon, bunog kayo, pero mingon ra gyapon, nothing gonna change my love for you. Unsay tawag nimo anang asawa ha? Danghag. Kuwang-kuwang. Way kabuot, no? Kanagong inyong anak god, kanang inyong anak ba magsigig kuyo ganang iyang uyab nga adik. Nya ingnon nimo ayaw anak day kay adik in taon na. Sa mingon ta saon man gyud mga laban ako siya. Unsay mo hinga niya? Buang man ka. Mao na siya. Si San Pablo usas mga danghag dinhis kalibutan sa dihang na converter na siya. Sa dihang maantigo pa siya kanang may pa kay siyang mo analyze, iyang gilutos ang nagsunod ni Kristo. Iyang gipamatay, iyang gipapriso. Pero sa dihang matod pa niya, iya nang nasinati si Kristo, o si Kristo mipuyo na sod niya. Nanahimo na siyang danghag. Wa na siya, matod pa niya, ang tanan aning kalibutan na mura na lagbasura para niya. Mautong wa na siya maghupot og gahom, wa na siya maghupot og mga properties, wa na siya gi-claim nga iya. Kay matod pa niya, matod pas unang pagbasa karon, ang mga tao aning kalibutana, ang ilang gipagarbo mao ang ilang sa to? Pamo kaya dungog ato sa to gibasa sa first reading. Lawas naman mga Niingon siya dire, gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan og karon sublion ko kini pag-ingon uban ang luha
nga dunay daghang mga magtutuo ha, kamo ni tuo man mo no, wa na siya magsintro og kalibutan lang, ni specify siya magtutuo. Kana bang nagsunod ba kunuhay sa pagtuo, kay daghan naman kay ni sila na nahimong mga followers, pero niingon siya diri adunay mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayod sila sa impyerno, kay ang ilang gipakadiyos mauman ang mga kailibgon nga lawasnon. Nganong maantigo man kang muatiman sa imong mga butang, kay ang imong gihunahuna ang imong lawas. Karon sa inyong gihunahuna, ang lawas sa imong isig katao o ang imong lawas? Ang kaayuhan sa lawas sa imong isig katao o ang imong lawas? Be honest. Sa among Ang imong lawas. Ang pari, unsa may ginahuna? Ang lawas niya. Kanirong gawalay ba? Kisa may ginahuna ni ang lawas niya o ang lawas sa iyang isig katao? lawas sa isig Secret. Kung ang imo ganing una-unaon, tagbaw nimo imong lawas, imog yung tagaag comfort ang imong lawas, imog yung tagaan og kanini ang kani ganing pleasure ang imong lawas, patay ka diha. Matod pa ni San Pablo, musangko gyud ka sa impyerno. Ngano man ang daghang mga sala mabuhat gyud nato basta magsige na tag-tan-aw sa security sa atong lawas. Self-centered people commit sin unlimitedly. Why limit ang sala aning mga self-centered people, pero kaning mga other-centered people limited kay na sila sala, dali kay na sila kabantay nga sala na ni. Pero kana mga self-centered, self-righteous, kana mga tawhana, unlimited ang sala ana, magpatong-patong ang sala gyud ana. Kung ako pare niya, ang ako hunahunaon, ang ako ng lawas, ang ako ng kaugalingong katagbawan, magpatong-patong gina akong sala, gikan sa kulikta ngadto sa magpatong-patong ang kulikta, kay kada adlaw ko sige kog kulikta ngadto sa relasyon, mga relasyon bang dili maayo bas usa ka pare, mahitabo na panid ilang ko ninyo maayo nya mo aksyon na ganay ko pagka self-centered. Please badlo nga in taon ko, Father, kanang imong style self-centered na sa inyong paminaw karon sa akong pagdaan ninyo dinhi, self-centered ko di pa kayo. So ayaw lang sa kong badlo nga kay di pa man kayo, no? Hindi grabe na badlo nga dayon ko. Ayaw mo panagana, ayaw mo pag-imo na siya gunay pare gunay siya ayaw mas self-centered na ganay ko kaloy sa taon ko ninyo, kay nga naman musangko niya ko sa impyerno nya, kamo malangit nya ako maimpyerno, di mo maluoy nako, bahala nag ako'y malangit nya kamo tanan maimpyerno, bahala mo diya. Dili oy maluoy sa ko ninyo mo nang sige kog wali dinhi ning kamot kog wali nga malangit ta. So di na ta magunahuna aning atong lawas atan-awan ning ang piniyalan diri sa atong Ebanghelyo, nagihimong example ni Kristo. Gabinuang na siya sa kwartang gihatag, sa bahandi nga gihatag sa iyang gipiyal sa iyang amo niya. Sa dihang gitaktak na siya, iya pag yung gitiwasan og himog binuang. Di ba? Gapatong-patong ang iyang sala. Sin after another. Nga naman, kay naamas iyang kaugalingon ang pagka self-centered. Kanabang ang akong lawas na unsa go iyang mga wordings dire, tanawa iyang wordings sa ingnan siya, tagae kog husay sa imong gibuhat sa akong bahandi. Unsa iyang gisulti? Ningon siya, hala, papahawaon naman ko sa akong agalon, unsa may akong buhaton? Dim ansag ko ganahan mangaut anang kanal kay kapoy man na kayo.
buwad anang init. Ingon di siya, kini akong buhaton. Iyang gipangmaynusan ang utang sa iyang mga katong nangutang siyang agalon. Unsa may iyang tumong? Ingon siya, aron kun papahawaon ako sa akong trabaho, dunay mga tawo mopasakan ako. Kay naaman sila'y utang kabubuton. May gyud kay siyang mo-manage, no? Pero ang iyang sentro, dunay mopasakan ako, dunay mudawat nako, dunay muatiman nako. Ako gyud, ako. Kana bitawng akong kanibang ato bang mga donors din hiba. Naagitay mga donors nga nakapatandog kay nako. Silang tanan nakapatandog man gyud, no? Kay pandemic guro nya nang donate sila. Pero naagi makamura ba matouch kita ba? Usa niini niingon siya nako, Father, mo donate ko kay ganahan jud ko mo donate. Usa lang ko ka baker. Nas bakery ba? Worker ko, baker. Anya karon pa mang Sabado among sweldo, ika-Domingo lang ko mo hatag sa akong donasyon. Ang baker nga maglisod gani usahay pamliti, maputos gani sa utang, muhatag siyang donasyon dinhi. Wa mo gibati, wa mo matouch ana. Touch kaayo. Grabe ha sa dinyo kasing-kasing. No ana ba? Huna-huna ako og kamoy baker, unya muhatag ka dinhi. Mao na kaingon ko ba usa lang ni sa mga touching kaayo nga mga generosity nga wa gyud sila maghuna-huna sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Ang ilang gihuna-huna, unsay akong matampo sa katilingban. Unsay akong mahatag sa katilingban. Dili kay unsay akong makuha gikan sa katilingban. Ang self-centered na tao, unsay akong makuha gikan sa akong isig katao. Ang other-centered person, moingon gina siya, unsa may akong ikahatag sa akong isig katao. Di siya magsigunahuna, magbalansi pila nay ako diri, alkansi ko ani, dili. Ang iya, pirming ginansya, basta magsigi kag share sa imong isig katao. Muna ko nang imo ganing anak, tapulan kaayo, ay paghunahuna unsaon nimo siya paghimong kugihan. Ing nahinon, unsa may akong ikahatag, aning akong tapulan nga anak. Ang mag-unsa imo ikahatag, di imo ginalungagan. Kay tapulan ko na, maglungag din na. O maglungag ka. Ikahantod ka nos aman, Father, hangtod buhi pa ka. Ikaw niya siya pa dir, unsa may iyang kaugmaon, ay ayan na lang paghunahuna ng iyang kaugmaon, kay posible man ang mabangga ng iyang motor gisakyan karong gabi, wa naman ay ugma. Ang importante ang karon, unsa may imong gibuhat niya karon, ay paghunahunaan ng ugma. Kakuha mo? Nya ko nang imong silingan, siging paglibak nimo, ay paghunahuna unsaon ni dako siya pagpahunong sa paglibak nako. Uwaw naman kay ko ani, ing nahinon unsa may maayo nga akong ika-share aning dautan kay nakong silingan. Na hunahuna nya unsa may mahitabo? Magkahiusa gyud mo. Magkahiusa mo, ika mo himuon yang maid, nya siya mo imong amo. Pero di na kanya awayon. Nga naman, maid naman ka, kasabaan na lang kaniya. Di na kanya awayon. Nya iyan ang giilog imong yuta, imong balay, iyan ang giilog. Nya maid na kaniya. Nya okay ka na? Okay. Si Kristo gani nga mo itag-iya sa kalibutan, mo itag-iya nato, ato man ganing gihimong maid, gilansang pagyud sa cross, okay ra man gani niya, kita na ba hinuon nga nagsunod ni Kristo, dili mo ingong okay. Sige, katong mo ingong okay, panindog mo. Pagampo sa katawhan. Sanglit, kabus man kita diha atubangan sa Ginoo, mudangop kita sa iyang kaluoy, ug mapaubsanon kitang muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang kakabos, mupalig-on sa simbahan, ug mudugang sa kadasig sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasod, makalingkawas na sa kakabos, binaagi sa kahiusahan o gugma,
Mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay banhaw na sumala sa gisaad ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo, amahan, dungga kami. Langit ng amahan, itugya namo kanimo ang tanan namong panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy dihas gugma ug pagpaubos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamay ihatag mo, nadawat na mo kining among ihalag, ang panumilo nga abot sa yuta. Kung ginahasa ka mo sa mga tao, mahimo sila kanan sa kalagalang kanan. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang pagsakan ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan.
Dayko na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kadinyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipahinungdan karon ining misa ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan dihas kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, atong awiton ang Amahan namo. Maria,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king. Who stays with me every moment of my days. Who slumber light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eukaristiya ug bag-ong kalauman, himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna
sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang piniyalan sa Ginoo, steward sa Ginoo. Pero ato ra ning ma-maintain kung dili ta mahimong kalibutanon, kung dili mahimo gyud tang mga anak sa kahayag, dili ta self-centered, kung dili other-centered. So ako mong taga-update sa ato karong love offering kadtong 3,500 slots nga atong gipamaligya. Ang nahalin as of November 5 niabot na og 2,959. Yes, hapit na. Hapit na gyud mahurot, no? So dali-dali na mo kay basig mahutdan mo, di na hinuon mo malangit. Ang nahibili na lang nga slots nga available 541 slots. Ala, gamay na lang kayo. Sa una 3,500 na, karon 5,541. Nakapalit na mo. Congrats. Congrats. Ang wa kapalit, la. Pagbindisyon sa mga kalag. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw, uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag nga walay pagkapalong padanag kami. Hangtod sa kahangturan. pahinomdom sa BI sa atong bag-ong schedule Lunes ngadto sa Sabado na atay misa alas 12:15 sa udto. So hinay-hinay mog panabi sa inyong mga kahigalaan nga gustong mosimba nining orasa. Lunes ngadto Sabado dinhi sa atong parokya alas 12:15 sa udto na atay regular mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.